presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon Nga mohatag og gamay bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa kanginan. Mga amigos, mga amigas, kining bus yung alagad sa kanginan, Trifon Morales, and then my partner sa mga kundiri, si Ron Ditayan. Kumusta ka mo? Always say a prayer kita mga kaisunan. Ang pagpanalangin, pag-ampo sa itong mahal nga Ginoo. Salamat kay Lord, mo itong unahon kanyang tanan ang pag-ampo. Salamat kanyang tanan. Bueno, kaisunan, atong pasalamatan sa dako atong grasyang produkto gikan sa said marketing sama ni musunod. Sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta said marketing, tatak magaling. Okay. Nya nga to karong suot tampong atong hatagan o pagtagado. Tinanda kinis usa ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga Chikay. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Chikay. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga sigag mata unya upaw pagyud. Unya sensitibo na kaayo ba dali rang masuko. Basta makadungog lang bahin sa siga og mata og iyang upaw masuko dayon uy. Mao nga daghan ang naglagot ani niya, pero aro inyo kay masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayak ako. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang sa'yo. Marida ng buhay ko, na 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 na. Hanggang sa bawat sandali, kapiling ka. Sana Farida ka. Sa baas ano niya? Uy, unsa man, nahibaw ko. Oh, kakapoy ni mo, nahibaw taong ko. Basta buhayag na gani ang palibot, buti pasabot anak na anak ka. Kay ikaw ang nagdagahayag diris ato dong. Ano ko tawag ko man day? Buto na unaon. Ikaw man yun unta kay, ikaw man yun ang kitawag og ilaw ng tahanan. Oo, pero klaro gyud nga nagdagahayag ikaw. Kaysa upa lang daan nimo, perti ng suwawa. Hayag na kayo. Samot pa inigsigas imong mata. Na! Nagkakayaga. Ito sa mo dayo eh. Dugdaog naman mo. Oy, ponder. Ngan, ragyoy na ponder nimo, pero imong matag, wag yun na mapunder. Gilang. Dugdaog galan ko. Di pala ka na ko asawa. Atugin ko, hug bintara. Na! Ay, sa ato pa, may plano ganda kang muhog na ko. Wow, uy, plano ko taon. Unsa dito yung magisulti na ikaroon? Unsa dito? Ingon ko, og di pa ka anak ko asawa. Imo na kong ihog sa bintana. Unya kay bisan unsaon, asawa manggid ko nimo. So, moabot yun ang panahon nga imo ganda kong ihog. Di lagi. So, sawa ko na ko ka. Ya, ihog na og bintana. Pinanggat ako ka. Bantay bitaw ha. Day. Kanang pasige nga ni mo na kog sigag mata ba? Upaw pagyud. Sakit ang kawin na parang ako eh. Mga kung ikaw lang musulti na ko ana, makapugong ko sa akong kagalingon. Pero og lain na gani mo yung musulti na ko ana nga, maunang, yung ano mo ni ko, bugal-bugal na nako. Aw. Magmasingganir na lang ko. Lupa ng kumarok na. Baw ka na ponder. Mabitog gisigihan tagang sulti bahin ana. Sigihan na og litok nga mauna imong mata siga upaw ka para maanad ka. Buhan og lain na imong sulti ana makapugong na ka. Kay baliwa naman lang na nimo.
Ay, di magyud ka makapugong kung dunay mo hingani mong upaw, sigag mata. Oh. Pagkanad-anad, uy, naunsa man ka kay makatabang mo na nimo. Oh. Wow. Sige lang, basta ikaw. Wala problema. Lakaw na, adto atong gilungag nako dito kaw. Kung napawang na ba to? Pag Unyag- nga siga ato. Ano yung paong, day? Sigahay mong mata. Ato siga. Oh, Jude. Kumusta naman mong anhe, ha? Okay raman, tay. Si Punder, kumusta naman? Okay raman, tay. Pero ambot na ng tawhana, eh. Di ba ka na siya high blood, no? Ano man? Nah, dali kay masuko. Pero lang kakitag away. Santissima, ano man ko no? Tungod na niyang pagkasigag mata, tay. Niya upaw pagyud. Ambot og, di na siya naliwatay. Uy nga, hiyong man ta kag mata. Ayaw kong iapil-apil tayo. Iya pagyuntang apilon. Ay, alang kabalaka, tay. Wala ay nakadungog kita ratay. Maulag pero ayaw nang naglito ka. Ay, wala problema, tay. Uy, kanang naglibog lang yun ko. Libog sa unsa naman sab. Libog. Kay ang anak, ang mata, alive na alive. Power kayo, siga kayo, murag 1,000 volts. Pero ang mata sa amahan, murag perming kaduka. Kana. Okay ra na ka, anak, tay. Okay na. Lagi. Sige, okay. Tay, napo na yung power ng anak tayo. Napo na yung pander tayo. Nauna, anatay, ay. Yan na ka tayo. Taon. May suroy kay gila ay ko dito sa bukid. Mas maayo man sad nang naa ka diri, tay. Ano man? Para maibanan og gamay ang kasuwaw ining baya. Ay! Maduro sa ninang ko na. Pita ganda. Ano, day ka? Masuko, day ka! Ah? Suko ka, ha? Ano naman sad mo, ha? Gano mo? Mag-awa na sad mo. Kani siya, tay, ay, high blood ka ayo, dali ka ayo mo react. Time pa, sikay. Bida, tanaw na ako, murag ikaw may tingali high blood. Manong ako ipasangin lang ninyo, oy? Nasuko ka, sikay. Wa, tay, oy. Lagi. Abi na kong nasuko ka. Suko good town. Lipay manggani ko nga ni akadini kay. Ay, mag-abot na gid ang kahayag ug ang nagkaaw. Apil ko adto, sikay. Tay. Apil ko adto, ha? Way labot ang sigag mata. Biday! Nanang apil na yung ninyong sigag mata, eh. Ako kay na yun. Ako na. Ako to. Sapa mo? Suko ka, Pander? Suko, baka! Wait. Mas kitatayo na suko. Benuhang na, Pander, ha? Hangga, hubayas laong ni mo. Ako may imong iduot sa bungbong. Wa mang ko'y kaatrasan. Laro mo na yung pagkatao, ha? Basig magna. Lagot na ko. Wa mo'y kao niya. Awa. Ikaw man sagot. Pasiga-siga masakas mata ni mo. Nanalad. Hisgot mo sa nanan akong mata. Salig lang ka tayo na. Kapundiro ng mata ni mo. Ako asiga. Ikaw ba? Ayaw na lang ko nagtubayi ang kasuko sa mong asawa. Kay lisod na kayo. Ha? Mga pasmuta. Mayroon mag ikaw ray mapas mo. Mapagahan ba ako dire? Kani ba yun eh? Ako may manhuukan mo yung tanda noon. Samtay usahan ako ani eh. Unsa mag-isahan ako ani day? Kanir yung pakasiga na kong mata? Dili man. Unsa day? Hasta nang imong pagkaupaw. Ito na niya. Layas ko eh. Asa ka ba padong hapon din? Asa ka? Tako ka ba ito? Siya-siya lang tayo, gidagmay lang, di lang kayo na ito palabian kayo. Uy, may nagsuga o suwawa, uy, suwa kayo. Suwa kayo na. Pundir mo na, tol. Si Pundir din na. Pundir!
Oh, tawag ko ninyo? Katawan ko ninyo mapart, ha? Uy, hala. Ang tao ba di ay? Binakupuste ni. Siga mo ko Kamu ba? Bugal-bugalan di ko nyo da. Bugal-bugal ko tao na bugal. Tanaw na ko, tol. Bitaw. Murag kagbida katong Kantong bida one nga sa... punch man. Katong One man upal punch. nga, sikag mata. Ade ba? Bida no. Bida na ninyo, eh. Gara, inon mo da. Oo. Bida. Sos. Ay. Unsaman. Tayo sana ko kanyo tanong suko mga poder. Unsaman, gusto kang sinigay ang mata. Bugal-bugal mo da. Sinigay ang mata. Sa may gusto ninyo, ha? Bugal-bugal ninyo, ha? Diba ako? Bugal-bugal ninyo. Oh, ay, porbida. Kalma lang, tol. Bida ko bidjar ng mua, tol. Medyo. Dre. Magpatay na ninyo. Dre, magpatay na. Ay, unsa man katay Sergio? Oy, makuratan man lang tanimo, oy. Dahil pagdali. Mayong pagminaw Pagdali sa ato Lex ponder. Pino. Ay, nakakita o away ato. Ha? Ano man? Ambot lang. Basta kay ato dito. Dali, ha? Naghanap ba kayo itong kontra dito? Ha? Nakakita na sa sumbagay ang akong bana, tungod yun anang bugal-bugal nga ingnon siyang sigag mata, unya upaw pagyud. Unya, ang saan naman iniron, ha? Daghan mang reklamo nimo kay imo mang gipangkulata tong mga istambay dito sa tindahan. Ang kanya may nanguna de. Sila man. Kung mga labot nila. Maulagi na akong giingon ba, di ka magpadanan sungog-sungog. Unsa man ka, uy? Ano sa tanang upaw ikaw man si masuko? Kadaghang upaw diha, Napagidaghang sigag mata. Kadaghan anak nila. Ang ubagay nag-vlogger na. Unya ikaw masuko na hinuon ka. Nya, sao man manginit sa dayon ko. Kay murag ilan to kong gibugal-bugalan klarong kay ba? Saba, uy. Uy, karakang dako. Tanawa na ng uban, Tanawa ng uban mag-content. Tuyuon pa magiging nagsiga ilang mata. Siga pa magiging nas imuha. Masuko na sila, nasuko na. Wa man. Ikaw nagisige ka suko. Ay, mabitong gianad ta ka para sa ingon, di na ka mo react o di na ka maglagot. Unya, naman eh. Unya, sao na lagay nga maglagot man ko? Mabuo tayo sila. Ha? Mabuo sila. Ug tarong mo na sila, di sila magbugal-bugal sa ilang isig kaingon. Nawa na tayo So- mo anak pundir. Uy, ang imo na lang yun. Kanang kuan, pangandam. Pag-atubang og kihas barangay. Kay gireklamo kasi mong gibuhat. Ilabi na sa tindahan nga daghan kay nangabuak. Hala, atubang nga to ha. Day supuin na ka barangay day. Gihatod na diri ganina. Kunsa may naghatod. Girly. Girli, katong ang motor po ah. Girly good. Nas barangay nagtrabaho. Kung saan ko nung kumaad to? Ano sa man? Ugma ko man to? Mbot lang nimo oy. Bisa karon na yun. Ato ko na. Hadlo barangay. Ikaw ay bahala ka. Awa, kita nila. Hadlokon ko barangay. Huwag ka madlok eh. Karoon na yun. Bangon ka ng barangay. Tubangon na silang tanan. Hadlok na. Tuon ako. Asa ka pundir? Ato barangay ko. Oy! Oy, balik sa diri oy. Balik sa diri oy pundir. Kani, may kina ang kapitan. Naligo ba ka na siya? Di man maklaro kay nagsiid manggut. Abala na, ako sudlom. Hello, Kap. Bunta, Kap. Uy! Wanan ko kapaabot sa schedule sa hearing, Kap. Karoon na lang dyan kumiyan, eh. Mayong Wala ko pagminaw makapaabot sa pa. Lex Pino. Uy! Hindi rin mi nagpaabot ni mo din, Nanguli na lang mga reklamo ni mo. Karoon itong hearing, Kap. Ganyan alas 12. Alas 12, dihay. Saan ang oras Abi nung di ka mo Mga nanguli na lang sila. Ako kay ba, na, Kap. Pero karoon pag ako kisultihan nga, naaday ko'y sumon. Pero ako sulti nga, ugma, kanus Tungod sa kalagod ako na may anhin din karoon dayon, pero
Sige lang kapugwaan sila. Sultihan na lang na itong hitabo. O sige, sige. Unsa man rin mong side, sulti ko. Kuan Kap. Ikaw kuno ingnaw nga sigag mata. Di ka maglagot? Ha? Unya, pagkapinan pag upaw. Sinaw ug uho. Di ka maglagot anak Kap. Uy, kagamay rin ang problema ni mo, punder. Uy, wa magani gumureklamo ning ako, Awa ha. Kuhaon ko niya akong seed ha. Akong shade. Be, tanawa ko no ko. Itandi ko no imong mata o sa akong mata. Asay masiga na tong tanawon ha. Tanawa. Uy, nagbaga na mas kasiga ni mong mata ka. Sakita. Mao na di ha. Asa ka magitagbayot ng sigag mata ha. Be. Kisa makang lakiha ang masangi na ko ani. Kung inunaan niya akong mata, aber, kinsa? Kap, kining... Pag sinigahay mo sa inyong mata diha, Kap, tanaw na to kinsay lupig. Chikay! Ano ka diya? Tanawas, Kapitan, Huwag man kayo na masuko. Kung ingnon ni mong sigag mata, budlat pag yun na iyang mata. Gabi na ka, chikay, oy! Gabi na ka, chikay! Ay, lagi ang pilang budlat, ka na lang siga! Sige, pag binudlatay mo. Unsa? Pag binudlatay naman noon. Pag sinigahay mo diha, sige! Mo na akong problema sa kumbana, bisag unsaon masuko gid siya. Unya makakita ra ba dayog sukbagay? Mo nang nahadlok ko nga mogawas ni akong bana ba tingali kung say buhaton ani nila. Uy, unsa akong buhaton ini? Unsa man kamo ang pasultihon? Chikay. Hello, good morning, Ate Pres! Good morning, Bam! Good morning, Ate Jijen! Good morning! Kuya Alang, pasalamat sa kung walo pa si Ate Pres. Salamat sa mga mama nga padayong ni Palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, pirmi ang mga bata niya. Si Saling, Berting, Viola, Purting Kusuga mo inom og Don Pepe Tablia. Thank you, kanimo diha. Kaon sa sila og Diamond OB Special. Okay, thank you. OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Kay Salamat Lamig kayo. ko no. Salamat ka diha. Taling, kisa to? Saling, Berting, Viola. Saling, Berting, Violas. Thank you kayo. Nya, pasalamatan po nato ang tanang mga tao nga miinom, ang mga bata miinom sa Don Pepe Tablia. Inom kitag Don Pepe Tablia, buntag sayo. Hindi ka bata na to, padota eskwelahan. Bawa na imurang atong... Hi, good morning, Ate Pres! Hello, good morning, Julian. Sa Ate Pres kayo nagkutaw naman sa tuang sa Panyawan Cominex. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa imong mga trabaho. Adlaw tanan. Ate Pres! Okay, ang atong sender karon adlaw Si Inday Chikay, Ate Pres. Chikay. Problema ko na dito. Paminaw Ano sa yung problema? Dili ko kayo problema nga dako, Ate Pres. Kay Ano man? parte region ni sa kalidad siya asawa, bana ba? Kaniyang Ay. bana, upaw na, tinggal ito. Daan, kaliwat Kuwang yun nila. na. Lagi na ka na mo tiguang na mo. Upaw man sa kong Sigas ang mata, bata pa ni sila, Ate Pres. Ilahag yun yung kaliwat, nga dali, maupaw niya. Sigag mata, sigag ka ng budlat ba? Yeah. Ang luyom ni siya susugon na tipres, kita yung permiso bagay. Kita siya sumbagay niya, pag ato niya sa kapitan dito, pareham di sila. Kay patawag sa kapitan, kay nung mga kaya, pag kikita nga yun, uy, siya kay upaw sa budlat o bata. Pareha sila. Niya. Suko man si Ikuan ngayon. Sige, ayaw lang mo pag sinigais bata, pag binudlatay na lang mo. Burahog lang kumindi Ate Pres ba, no? Di ko na problema taon kayo, hindi check kayo. Kasi na yung problema. Nga, ba do yung iba na nga, basig, sige lang kakitag sumbagay taon Ate Pres, sige kakitag gubot. Tumura na, bulihon siya nga lang siya upaw. Mao niya ako problema ron sa kong basig yung saon, masuko mo siya. Kung makita na ba yung sumbagay? Mao na mahadlo ka, magawas lang ko ba na, si buhaton ko ani. Di man na ang ikasuko ko. Di man, ikaw sa... Si Ricky garing bitaw bangis. Naagri to yun. Di man manuyo. Kaya ang ako pa Ate Pres, pa ba na mataw nga taas ko buhok? Ako ni papawan, ganama. Nindun sa palahi ba? Hayahay. Hayahay, palahi niya. Wala kinalag shampoo. Bitaw. Di pa yung kakutuon. Ay, dako na, di na Di na bitaw kutuon. Ano, sige na. Pero inana, dili na kinahalag sudlay. Ay, sudlay. Pasinawa ni mo, butangan mo mantika. Nindut kita naon. Nindut kita naon ni mo pa, niya. Punder. Yung sa may problema ni Ana, uy. Ang iyangan, punder. Siga kay sagbata. Ibalik. Punder niya na. Sige, mata, tawag ko ng punder. Bam, o saan ba yung mga sa Akong ipantayan ang iyang mata nga siga. Nga naman. Sa lirot man gihap.
Nako'y paambit dire, pero in English man eh, basa, paminawa ko ng madaba. I-translate sa Bisaya, bam. Oh, ato lang Sa i-translate. pagkunin mo, ito listener, di kasabot in English. Oh. Ha? Ayaw man na. Sirach 23 verse 19. This man is only afraid of other people. He doesn't realize that the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. That he sees everything we do, even when we try to hide it. Dato pa ko no, pulo, 10,000 kapilo, kayagon ang mata sa Ginoo sa kaysa udtong tutok. Muna nagkita sa tanan. Umubalik sa gani po ka sa Genesis Goliath ni ana ang Ginoo. Magbuhat kitag tao sama sa atong dagway. Maukurong magbugal-bugal kuno tas isikataw. Daw gibugal-bugalan sa nimong Ginoo. Dahil tikay ingna na imong bana, pasagdahin na lang na, oy, mapiyalan ng katawan. May pa. Oy, nagingon nga, sige, matay nga nga. Unya, di na mo kinanglan magso, gabi, kay hayag naman ni daan. Sakay-sakaya lang niya ba? Total mga tao din sa inyo na, ibaw naman na, di man sila mabagkuan, kaya taga-diha man na sila puro. Time sa, di ba kung sigaw mata at pres na ay symptoms sa Gwitter? Gwitter, Naapod. Naapod. Kanang murag, mabudlat ba? Kanang Gwitter ka na sa sod. Oo, nahinana. Kung si tawag toxic. O kanang da sa gawas. Hindi, nasa sod. Kanang sa sod. O kanang dili ba mo? Basta, munay kargado. Kargado ginati pres musigang mata, no? Basta na sa sod, pero da sa gawas, di man musiga, di pres. Dili. Kung makita, yun nga di burot ikuan. Dili. Ako lula, ang yang Gwitter, dili mo ra nagkanang kuan. Dako-dako na, mo ra nagbuungon. Wa man musiga yung mata kay basta sa gawas ko, no? Kada kung nung dila makita, kano to sa sod mo musiga ang mata. Kato yung mga yabang. Lain Ito di burot at tubangan. Lain man ang kasigaw. Kasolerap man gyapon. Unya, ini kasolerap ako yung gitingugan. Nga naman. Yung ko nga, magbuwag ta. Siya, Uy. mahal ta ka. Oh no. Mahal ta ka kuno. Wala na, nituo ka. Dawat mas 1,000. Joke on eh. Dahil ka na ipasuhay ko nung tanaw ba? Sinasay diferensya sa kuan kanang Gwitter. Kay kasagaran ni ngunaan naman. Pero ugwa ko, natural lang niya. Ay, pasagdaya lang, ay, hindi mo ba napasakay-sakay lang na. Ito, pasagdaya lang, dong poder, ayun, nagsakay na mga... Manuyo siyang samot. Samot kang sungugo na dong. Pero yung katawan niya, normal ba eh? Ang to. Oy, siga matay. Way kurente sa inyo, dada ko be. Libre halang kong paniod to. Ano lagi? Makita sa gaway, makita pa sa kiha, makadawat sa sumon. Kung maglagot siya. Sakay-sakaya na lang na eh. Kaya ako nang gingon, ay, naadi ko pang tana. Dahil tikay, tanawa ko no, kanang, magduwa mong basketball, tanawa ko nung magsiga bagya po na yung mata. And musiga, dili ko no musiga ba, pero burot. Ay, ano mo burot man? Kay Gwitter man. Sama ko ba nagatit ang dalawa niyo? Kala ko ang puzzle, Tihan.